adlaw mga kaigsunan. Are we ready to praise and thank our God? Amen. So sa dili pa ta mo dahil kung posimba sa atong Ginoo, tuguti ko nga mag-andam ta sa atong matag kasing-kasing pinagi sa pag-ato. Tulo ka itong mga ulog atong ipandam sa atong Ginoo ang atong matag. Una-una kasing-kasing. Ang mga mahal na langit mon, dila ka na mo nga balaan ka nga Dios. Ikaw ang Ginoo nga nakakita sa mga taghuna-huna o kasing-kasing. Sa tanan namong nasulti, sa tanan namong mga nabuhat, sa tanang mga tinguha sa mga kasing-kasing. Ipangayo na mo Dios ang imuhang paglimpyo, pagpasaylo sa tanan namong mga kalapasan. Nga sa imo sa among pagduol o pagdaig diha kanimo, mahimo kining Lord, kahimot-an nimo putli nga insenso, ug labaw sa tanan sa dihang nagkaway-kaway kami sa mga kamot sa dihang ipakpak kami. Ginoo Lord, imong kahimot-an ang among pagdaig pagsimba kanimo. Salamat o Dios. Thank you so much. Dalaygon kay ka sa walay katapusan. In 1 Chronicles 16:34, ningon ngadto nga pasalamatan nato ang Ginoo kaya niyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Amen. So atong daygon ang Ginoo. Enter his gates with thanksgiving, come into his courts with praise. Enter his presence rejoicing, singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet, praise him with the timbrel and harp. Let every creature in heaven and earth sing with all their heart, for the Lord is good.
sa kahangturan. Salamat o Dios nga imong gugma walay pagkausab. Salamat Ginoo nga imong gugma kanamo walay kondisyon. Salamat o Dios nga Dios ka Lord nga puno sa grasya, puno sa gugma, nga taliwala mahan sa tanan namong kapakyasan, sa tanan namo Ginoo nga mga sala nga nabuhat na kanimo. Nagpadayon o Dios ang imong gugma, nagpadayon ang imong grasya, nagpadayon ka Ginoo sa pagsustain sa matag usa kanamo. Usa padayon ka namong simbahon, padayon ka namong daygon kay ikaw lamang ang hangayan sa tanan namong pagdayeg o Dios. Dawat sa among pagsimba, ikaw lamang ang Diyos na adunay gugmang hingpit, kanimo lamang kami mosampit. Ikaw na Ginoo ang damhanan, sa bisadon sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugna niining langit ug yuta, ang bantugan Ginoo ikaw na. Ginoo ikaw na ang kaluwasan, ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kundi ikaw na. Tinuod Ginoo ikaw na. Ang hangayan Ginoo ikaw na. Namudawat sa among pagsimba, ikaw lamang ang Diyos nga adunay gugmang hingpit, kanimo lamang kami mosampit. Ikaw na Ginoo ang damhanan, sa bisadon sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugna niining langit ug yuta, ang bantugan Ginoo ikaw na. Ginoo ikaw na ang kaluwasan, ikaw ang dalan ug ang kamatuoran.
Lord, ikaw lamang ang ngayon ang mudawat sa tanan ng pagdayo ug pagsimba. Dawata o Dios ang tanan himaya nga ngayon lamang diha sa imong ngalan. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Grace and peace to you in Christ Jesus. Kung ngayon adlaw, maglipay ta, kailangan sa Domingo atong sa ulugon, ang pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Kung last Sunday, diha ta sa atong teksto sa Buhat 8:26 ngadto sa 40. Kung atong nakita nga ang pagkabig sa usa ka tawo ngadto ni Kristo Jesus, buhat sa balang espiritu. Kung ang willing nga magpagamit sa Ginoo, iyan yung giyahan sa tanang butang, labi na makita nato ang panagsaon o katingalahan nga yung teleporting, no? Pagkabalihin ni sa mga 100 kilometers, balit lang tunga sa lain nga lugar si Philip o sa Filipe. Karon makita na sa taglain na sa lihok sa balang espiritu, diin kaaway pa yun sa Ginoo, nilutos di rumay mo, patay pa gani sa mga sumusunod ni Kristo Jesus nga gidalag sa Saul. Nga karon ato siyang nailhan nga apostol o apostolis Paul. So nini atong text maka ilata kinsa siya kaniadto before siya nakaila ni Kristo Jesus. Ug ato makitaan once again nga ang conversion or ang pagkabig sa usa ka tawo, ang pagka-born again sa usa ka tawo, dili lihok sa reliyon, dili paningkamot sa tawo, kundi lihok o paningkamot sa balang espiritu. Na bisan pag unsay gibuhat nato may batok sa Ginoo sa unsa pa kaitom o ka niliad sa atong mga sala, ang Ginoo is always ready nga pasayloon ta niya, tagaan ta niya chance again and again aron kita maghatag gayud og dungog o himaya sa Ginoo kay mao man na ang rason nganong iya tang gibuhat in the first place. Wa man ta gihimo sa Ginoo para lang magbuhat og sala, magsitag batok sala niya para nanong nakita nato nga giguba ang kalibutan nga resulta na ning pandemic. So manang una ta magpadayon magsuunan, magampo ta ug atong basahon usab ang Acts chapter 9 verse 1 to 6. Namarog ta magsuunan. Nang itong amahan, kamhanan ka o katingalahan ka nga Diyos. Walay makabarog diha sa imong atubangan. Walay makapildi nimo. Walay mas labaw pa nimo. Kay ikaw na ang labaw sa tanan. Ginooy maya imong kaugalingon nining adlaw. Nga sa among pagtuon sa imong pulo, sa among pagtan-aw pagsusi sa mga kinabuhi sa mga katawhan nga imong giusab, ma-inspired pagyud unta kami Ginoo nga mahisama kanila. Kay kung gihimo mo sila nga mga katawhan nga nabag-o gayon tungod sa imong gugma, kaluoy o kahong nga imong ipalihok kanila, mahitabo usab ka na dinhi kanamo. Amahan na kay dako kaayong katuyuan sa among kinabuhi. Ug usaw man ang paghatag o Lord himaya o pasidungog diha kanimo kung iyano lang among kinabuhi. Nasayod mi nga doon na kay extraordinary nga plan just like you have for Paul. Di lang jud mi ganahan Ginoong Dios. Mahadlok lang jud mi sa imong pamaagi. Kuwang lang jud mi pagsalig mo na pasayloha ang taon kami Ginoong Dios. Ug ganiya kami nangamuyo kami kanimo, tudloi kami sa pagsunod kanimo o pagsubay sa dalan. Maamahan makahatod kayo namo diha sa kamiyaan sa imong ngalan. In Jesus' name we pray. Amen. Maligod ta. Chapter 9 verse 1 to 6. Ngadtong gayon na nagpadayon si Saulo sa mapintas na pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinunan sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya kaniadto sa mga sinagoga sa Damasco nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iya makit-an didto lalaki o babae ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Mipanaw siya padulong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad sa kalit, may kahayag gikan sa langit nga bidan aglibot kaniya. Natumba siya
ug nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog ningon, ako si Jesus ang imong gilutos. Apan bangon ug lakaw ngadto sa syudad ug didto sultihan ka unsay imong buhaton. So ang title nato is Jesus is real. Tinuod si Kristo Jesus. Kay siya mismo ni padayag o ni atubang siya ni Saulo nga kaaway niya ug sa iyang mga katawhan. So duha ka butang atong tan-awon dinhi. Si Saul nga buot mo patay sa mga Kristohanon verses 1 and 2 ug atong makit-an pa siya sa ubang mga verses sa Bible kinsa siya. Ug katuwa nga punto, si Jesus nga nagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto ni Saul o ni Saulo ug ang pangutana anha nato tan-awon sa chapter 9 verse 3 to 6 giun sa pagpadayag sa Ginoo ngadto kang Saul ug nganuman. So point number 1, atong makit-an nga gisulti da sa atong Biblia ni adtong gigayuna sa English pa meanwhile. Ato pa mitras kanina hitabo murag sa salida ba? Atong makit-an nga kanina hitabo naa sa di ay lain pangitabo diri. Atong nakit-an nga lain nga hitabo dinhi mao nga si Felipe successful kay ang ministry. Sige siya sangyaw itong sa Ginoo nang born again ang makatawhan sa Samaria. Pero naa sa dahil dinhi ang kaaway nga nagsige siya panglutos sa mga nang born again. Okay? Nga niadto gid siya sa Pangulong Pari aron maayos siya otoridad. Para kadto niya anang lugara, okay? Doon na siya otoridad gikan sa mga labang pari nga pwede niya panakpon ang nibiya silang relihiyon nga gitawag nato og Judaism at that time. So, bugo sila bugo sila sa mga tao nga mobalihin. Is naganahan. Okay, so dinhi atong nakita sa atong verses nga dakpo niya ang mga katawhan nga nagsunod sa dalan, no? Ang katong pangalan niya sa una dili is tawag og born again. Kaya is tawag og mga born again Christians kundi ang dalan kay si Kristo Jesus ningon siya dinha sa Juan 14 ningon siya nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay magkatosamahan gawas pinaagi kaniya lamang. So, wa siya pili lalaki, babay, dadon niya balik sa Jerusalem o ipa-priso. Okay? So, mo na ang hitabo kaniya. Now, makita nato din nga si Pablo o si Saul is dunay power, dunay connection. Diba mga naganahan sa tao, kanaganahan tag natin connected sa mga dagko ng mga tao. Kay murag dali ang atong kinabuhi para pagbuhat ni anak. Pero makita nato dinhi sa Bible kinsa gyud si Saul. So siyon sa nato kinsa man gyud si Saulo. So sa buhat 8:1 nga ato na nalabyan, atong nakita nga siya ni ang nag-antaw-antaw dinha, nag-aana niya ang mga katong nagsigig wali o nagsigig sangyaw si Stephen. Ang mga tao, hubo na nilang outer garment nila, niya ila ng bilhin ha, sir, drink, isa pa na sila, bilhin nila ilang mga sinina din ha, o para mas makakuha sa dagko nga bato o ila yung lubong sa mga dagkong bato si Stephen. Siya ang nag-approve sa kamatayan ni Stephen. Imagine ka, religyoso kayo nga tao, gitrain kay maayo sa pagpadayag kuno sa gugma sa Ginoo apan mo patay sa tao tungod lang kay libiya silang reliyon. So makita nato na there's something wrong. Mabitaw na nga, ano masukuman ang tao nga nibalhin ka? Ano masukuman sila? Anong sa ubang relihiyon? Sa born again gusto masuko. Wa ka matingala niya na. Anong mainit man jud, bubukal man jud ang dugo ug ang lana, nga di man tagas na taganaga. Kung may mga born again ka. So makita na nato even before sa time ni Saul, which is pilan pa lang ni ka mga buwan since namatay si Jesus Christ. So sa buhat 8:3 atong ma-learn nga moadto siya mga balay sa Jerusalem. O ngadto may balay lang ital,
bunigay na sila, bang birahon mo, i-drug jud out sa house kung ibutang sa prisuhan. Good as dead ka sa prisuhan kay wala why charge wa os may sala nga imong gibuhat wala. Kay balhi lang ka reliyon, nalahit na lang ka. O ngadto mamatay na lang ka. So makita sa nato dinhi ang iyang credential o iyang religious background. Kinsa ni siya? Sa Philippians chapter 3 verse 4 to 6. Kani dinhi si Saul, although Paul na siya dinhi, siya na ang tiksangyaw nga isu kay sa kapila na siya gitagaan og ganang sulat na patsyon siya o pasultihan siya, pawarningan siya tiksangyaw patay jud ka. Wag na siya mahadlok, magsigir gyud siya wali. So ngadto sa Pilipos nagsuwat siya, iyan yung gisaysay, iyan gibutyag, iyan yung gipakita kinsa siya, kaya naman gidiscredit man siya, kaya bang butang-butangan siya, wala siya klaro nga tao, mauna. So iyan gipakita in taon kinsa siya. Una, iyan gipanghambog ang iyang zeal, kaya bitang kadasig o ang iyang matinud-anon kayong intensyon may tungod sa balaod sa Diyos. Nga iyan yung sundon. Nanghambog sad siya sa iyang pagka-pure na Hudiyo. Ya, gituli gani siya, kay pure siyang Hudiyo, pagka 8 day, gikan siya ni kawasa, taguangkan sa iyang mama, gituli dahil kay mauna ang mga Hudiyo, kinahanglan tulion dayon ka. Ya, gikan siya sa tribo ni Benjamin. Ya, di lang kay mauna ang iyang zealousness o ang iyang pagkadasig sa iyang reliyon. Ang iyang kadasig, di lang kutub dinha sa atong nibawaan, mupatay siya laing tao nga mutalikod sa ilang reliyon. Okay, ana siya kadasig. Kung makita na nato na daghang mga reliyon ngayon anak sa ating kalibutan karon. From Romans 11:1 ato makita nga nisulti siya nga siya Israelita. Gikan siya sa iyang kanunuan nga si Abraham ug gikan siya sa tribo ni Benjamin ug sa Acts 23 verse 6 nisulti siya diha sa tubangan na ni Haring Agripa nga Haring Agripa kaila ka nako pare ko kani adtong parisiyo sa pundok sa parisiyo. So mga butang ni mga kaigsunan nga atong makita dinhi ug atong basahon dinhi ang chapter 26 verse 9 to 11 ningon siya ako mismo mituok kani adto nga ang akong katungdanan ang pagbuhat kutob sa akong mahimo batok sa ngalan ni Jesus nga taga Nazaret. So nisulti siya na nga para nako grabe ang akong pagsunod sa akong reliyon nga para nako ako din las lang supakon nga para niya mupatay siya tao murag nakabuhat pa siya maayo nakapatay siya tao. Nya versikulo 10 ningon siya. Mao kini akong gibuhat dito sa Jerusalem. Gihatagan ako awtoridad sa mga kadagkuan sa mga pari sa pagbilanggo sa daghang magtotoo. Ug sa dihang gisilutan sila sa kamatayon, miuyon ako sa hukom. Sa makadaghan, ipakastigo ko sila dito sa mga, excuse me, ito na. Ipakastigo ko sila ngadto sa sinagoga o ipugos pagbiya sa ilang pagtuo. Pagdali. Di na yung flexible ang tutulan sa tiguan. Itong ito, number 63. So, sa 11, sa makadagahan, ipakastigo ko sila dito sa mga sinagoga o ipugos pagbiya sa ilang pagtuo. Dako kayo ang akong kasuko na tungod ini, igukod ko pa sila hangtod sa mga syudad sa laing nasud. So makita nato din nga iyang i-confirm ang mga butang na atong nakitaan sa ubang mga aspeto sa teksto sa Biblia. Napuntahan ni point number 2. Si Jesus, kay tinuod man yun siya, nakikita yun siya ni sa ulo. Nakita na ito kisantap ganun siya sa ulo. Ang punta na, giunsa niya pagpakita ng ano. So, mao niya itong nakita sa atong teksto, chapter 3, verse 6. Si Jesus, nagpakita niya, pinagi sa unsa? Hayag. Grabe kalit ng hayag. Okay? Dito rin na rin ang murag, hayag na ito nga. Ikaw na ito, murag dito murag mga unsa, no? Basig doon na ito, grabe nga flash of lightning, nga murag grabe kaayo nga nagkabayo siya na tuwad siya kay sayang kabayo ni hadlok. Okay? Yung padaasam siya pa doon nini sa Damascus na siya. So iyan ang nakuha ang
sulat gikan sa labawong pari. Paghapla niya, na siya nadunggan ngayon. Saulo, Saulo, anong gilutos mo man ako? So, for sure, wa siya kibaw kinsa iyang nag-istorya kaniya. Nangutana siya, kinsa man ka Ginoo? Okay, so kaning Lord man gud is address nga murag sir, kinsa man ka sir? Nga nagsurya nako, nga siya kitaan. Nitubag si Jesus Christ niya. Ako ni si Jesus imong gilutos. Murag grabe kay no ang Ginoo gyud ni kanang i-confront jud niya. Diha. So moposing lang ta diha sa kadiyot umonta na ta. Ngano man si Kristo nisulti man ni Saul o ni Saulo nga ako ni si Kristo nga imong gilutos. Nga at this time nibalik naman si Jesus sa heaven. Kinala nato ning masabtan. Bisag dito na sa langit si Jesus Christ. Ang iyang kasing-kasing ug siya mismo kanunay nagalantaw sa iyang mga anak dinhi sa kalibutan. Kaya remember, the God the Father may nagpadala niya, siya ni-execute sa atong kaluwasan apan kinsay gipabilin para connected ta ngadto sa langit ang Holy Spirit. So dunay pirmi connected. Lupig pa ka ng online nga pirmi 24/7 na nagkahibaw yung pirmi di lang kay para sa atong cellphone na tanaw tao nagkuano naglaba kung suno naglakaw di sila diliin ana sa mura ra sa gihapon diri siya. Because God the Father, God the Son, and the Holy Spirit are three persons but one God. So concerned siya, doon na siya gugma, na siya kanang sa na-concern, kanang na siya pagtagad sa iyang mga katawhan. Di kayo man na po, pakamatayan ninyo dahil, isud kayo ito yung dahil kayo mga nao, mga etc. Ari na mo sa langit, Holy Spirit ka na bala diya. Ako dili magpayahay ko dili because their heart and their mind is one because there is only one God. So, naa siya concerned sa imong katawhan nga mao ang simbahan. Kita na karon ang church. Dili ang building. Tanang tao nga nito ni Kristo Jesus. So, unsa may buhaton sa simbahan sa iyang katawhan, gibuhat na niya ngadto kaniya. Mabutan natin kanta o naman na sa Biblia nga niya, whatever you do to the least of my brothers, you do it unto me. Okay? So, unsa yung buhaton nga ito nila? Gibuhat na ninyo nako. And remember, kanina, sulti din way back pa ni sa pagtukod pa o sa pagplano pa yun sa Ginoo nga mugtukod siya o sa kanasod na later on hibaw Israel pinaagi ni Abraham nga lingon siya sa number 1 na promise ni Abraham, ang mo-bless nimo ako i-bless. Ang makikkontra nimo ayok lang sila kay ako ilang kontra. Munang confident ka dapat magisunan. Nga dili ka mahadlok ni kalibutan o sa mga tao makigbatok nimo. Wasa na nag-ingon nga murag bugira kay ka, bugiro kay ka. Mahal lang ito. Kuan-kuan na yung ninyo dili. Mabitan na ka ng mga tao makigbatok nimo ng Diyos Lord. Pasayloan sila kung imo nga sila sagpaon. Go ahead Lord. Ikaw na lang ang magbuhat kung sa'y angayan ani nila. Pasayloan ta sila, makasabuta sila nga ang ilang gibuhat din ako. Dili din ako. Ngadto nimo. Amen. Mo na nga maluoy ka ni suta kang maglagot kay kibaw kang unsay mahimo sa Ginoo ngadto kanila daghan kaayo. So that is why sa verse 5 ningon si Jesus Christ, ako ni si Jesus, si Jesus ni nga imong gilutos. So ang lutos nimo kay lahi na ka, kay lahi naman jud ka. Kay na more and more nahimo man kang susama ni Kristo Jesus. Hubuan man ta sa atong daang pagkatao, mahimo naman tag bag-o nga tao. Lahi namang dagan sa atong una, di man tong preso una latagaw, sala ang ganahan, kundi katarong unsay maayo sa uban. Mao naman ang atong barga ng atong laktan. Nya mo sa atong gisulti, may gisunan. So lahi kadawatan na lang na. Ayon na lang sa suko-suko kung gilutos ka. In fact, ang Biblia nagingon, ningon si Jesus Christ, maglipay ka. Kay bulahan ka. Means be happy kung gilutos ka. Kay ang kaliadto sa mga katawhan niya ipadala gilutos sa asa ganit siya. Hangtod karon, mao gyud na ang story sa atong kinabuhi.
dawatan na nga dunay smile. Okay? O pagdahig sa Ginoo nga iyak ka. Kay the more lutuson ka, the more nimo makita nga si Kristo nadayag sa imong kinabuhi. Pero of course, siya sa maayo kasi bilutos ka kay naghambugiran na kay ka. May magmutamay kanila, imo silang i-lockdown, mauna, lagi ka na mataniha. Ayaw lang sa. Amen? So, ako bang translation ato sa tanaon, gisulti din nga si Saulo kuno ni kurog ug murag natingag maayo. Sa dihang una pa siya pagkatumba niya. Okay? So, taghang translation ako nakita nila sa King James. So, possible din, no? Kita ka grabe nga lang, kahayag isugat nimo nga makita ganito later on next Sunday nga nabuta siya. Sa kagrabe sa kahayag nanigo sa iyang mata. Okay? Nga, for sure, ikaw makasinati kag extraordinary nga butang. Mayo lang ka, kinsa ka man nga nagigsulti na ako, inaalara ka. For sure, pagpamatanan niya, nagkurog to siya, nga dunay katingala, kinsa man ka, Lord, kinsa man ka, sir. Ang iso kayo, ang mo patay, mo bank, mo, sabi ka na, mo willing you to go to that extent, nahadlok. Kaya para na ko, kung ang Ginoo magpakita niyo, di ka madlok. Kinsa man ta, binuhat rata niya na aratay kinutuban natay ending siya way katapusan o pag siya sinugdanan. Kaya para nako ang paghimamat ni Saul ngadto sa Ginoo would mean nga si Saul nakakita diha napadayag si Kristo Jesus kinsa siya nakakita siya kay mo siya dako kay samin from front all around him nga nakita niya nga hubo day siya. Ug hugaw gyud kay siya nakakita siyang tinuod nga kondisyon kinsa siya. Mo nang importante kay mamasinati nato ang Ginoo sa atong conversion, sa atong pagkabig. Dili ka maingon nga murag gi-share mo kwadto niya, unya man ay tapos imong pag-share. Naa dunay something nga mahitabo nimo mahisunan. Just like one pastor I know nga ni try siya hatag siyang conversion story kay murag medyo dunay panagbangi sa laing nga pastor. Nakita na ko nga siya klaro nga conversion story. O po yung nakilala super duper extraordinary nga mga panghitabo nga mahitabo nimo. Kung dili para na kun ang kaning elemento sa imong pagkakita sa imong kaugalingon. Bankrupt kawa, di kawa day ko ikapanghambugaw day ko, wati day ko. Wa juday ko ngila juday ko kana makakita jud kas kahugaw na to sa atong mga sala. Importante kay na sa imong pagkabig o pag-ila ni Kristo Jesus. Kay ang mga tao ni Muslaon ni bidawat ko ni Jesus Christ pero bara lip service ra wa sila kakita sa kabugaton sa sala nga ilang gibuhat batok sa Ginoo. Labaw sa tanan sa ilang pagbuhat na sa ilang isig ka tao. So manang para na ko mo ni nga ni kurog gud siya ug nahitang nganghagud siya nga nakakita ug nakadungog siya sa buhi nga Dios pinaagi sa grabe nga kahayag nga nihimamat kaniya. Ako i-share ninyo ni Dr. Mangunis ang gisulti sa or komentary ni Dr. Barnes ani nga verse 6. So ako basahon. Sa pag-ingon ni Paul o ni Saulo, kung sa may buot nimo ipabuhat nako Ginoo. Kay pag humani ini, ninyo na siya, kung sa imo ipabuhat nako. Pagkakita niya sa iyang sala, wa siya, nahin mo siyang zero, nahin mo nothing. Sumurpag, okay. Hindi ni mo tanan, sayop din tanan, nga akong gipangandoy, sayop din akong akong mga gipanghuna-huna, sayop din ni. Kaya abi na ko sakto kay ko sa akong pamuna na sakto sa akong reliyon. Abi na ko ang Ginoo nalimpay na sayop dani. Ang na siya sa imong gustong buhaton ako Ginoo. So pagpangutana ni Saul ni ini, nagpadayag ni sa usa ka tawo nga nagbungkag ang kusulod. Ug na-humble down siya. Nay mo siya mapausanon nga tawo. Kay sa una, ang iya ra gustong buhaton, ay iya ra gustong buhaton. Kung sa ganahan niya, buhaton dyan niya, why mabot?
Bahala na mong nalipay mo guwa. Bahala na niyo kung kasabahan. Bahala na sa may tabo. Di ba naman ta? Labi na ka ng kumbinsido kay tangalamig kay nga sala. Bubuhatan na ng away duha-duha. Bubuhatan na sa kibaw ka, mamatay ka na o posible ang imong pamilya, i-reject ka, etc. Pero di kita kay nga naman. Di tama magpamilog. Di kita mo nang kaduha katulog kay nga naman. Kumbinsido kay tangalamig jud kay sa laha. Bubuhat ta. Mao ni ang gibuhat ni Pablo sa una. Pero karon wala. Ni-inquire siya, nangutana siya sa kabubuton sa Dios. Unsay gusto nimo akong buhaton? Kay sa una, under siya sa gahom sa mga kaperian nga labaw niya. Ngamoy niya, sakto na imong gibuhat, blessingan pa siya, anoin pa siya. Karon iyang itangtan na iyang gi-renounce sa pa nagdumili na siya sa ilang authority. O karon na ngayon siya sa otoridad sa Ginoo nga mao ay mahitabo sa kinabuhi. And remember this is very important. Sa imong pagkinabuhi ka, kinsa otoridad ka nagsunod? Imo gyapon o sa laing tao? Kano nakatagiya sila nimo? Sila nagbuhat nimo? Sila nagpakamatay nimo sa krus? Kuno na abi na kinsa ang mas gamahanan ug dunay pag-angkon sa imong kinabuhi. Dili ordinaryo nga pag-angkon pagyud. Si Kristo to katong nagpakamatay sa krus, mao yung bayad ug niangkon sa imong tanang sala niya karon sayon na nato siya, dili nato siya paminawon, di nato siya susihon, di nato siya sundon. Dapat parihatan ni Saul. Iyang gitaligdan ang tanang otoridad o that means wa siya connection mga igsunan. Wala siya mga sir, pre, mare o whatever diha nga murag kung ano ilihog ko gumay dabi kay maglisod na. Wa na siya ang iya ra yung saligan ang labawng kamahanan nga Dios nga nakikita niya. Kay kaniadto ang iyang panghuna-huna ang pagsukol ni Kristo Jesus, paggugba sa iyang mga lihok, paggugba sa mga katawan nga nisulod niya, mora yun yung ginahuna. Karon mayon na siya, imo gusto matuman Lord, imo gusto matuman Ginoo. So nagpadayag ni nga dunay dakong kausaban sa iyang panghuna-huna. Panghuna-huna sa usa ka makasasala nga nakabig diha ni Kristo Jesus. Why tao? Why reliyon? Napatiwala nila kay relasyon man. Lingon ba ang Ginoo? Sud kaning reliyon na Saul pasaylawang tika? Lingon ba ang Ginoo Jesucristo? Wala. Nagpakita si Kristo Jesus, ako na imong gilutos. Ako ang nga nagbayad sa imong mga sala. Ano imong magulutoson? Ikaw kay dapat ang musibya mahitungod nako. So kaning great controversy between niya o sa Ginoo, mao ni ang mga butang nga mo follow. Ang makasasala mosunod sa iyang gusto. Pero ang usa ka Kristohanon na nakaila sa iyang pagkamakasasala, mo surrender sa tanan niyang gusto ngadto sa Ginoo. Unsay gusto nimo Ginoo dili na akong gusto. O iyang irisolbar. Sa tupa, kung dunay mga nag-ali, kung dunay mga nagbabag sa iyang pagsunod o pagsubay sa pamaagi sa Dios, iya nang biyaan, taligdan, patiran, isuka, Uy, kalibang ba? Biyaan, kay dihang nakita ni mga kani, di ni makatabang nako sa akong pagkalig-on, sa akong paghihiusa sa Ginoo. Mo na mga butang nga may sunan. So, mo nang makita nato dinhi ang mga nahitabo dinhi ni Pablo o ni Saul is mo ni ang tinuod nga pagkakabig, conversion. Tinuod nga doon ay relasyon ni Kristo Jesus. Disider siya, diha-diha, o iyang i-follow through. No, di lang kami nga, Ginoo, imo na ko, gusto rin akong ginabuhay, yung man, balik na dahil sa sala. Dili. Okay? Nya, makita sa nato din nga, si Pablo, wala siya makidebate sa Ginoo. Wa siya moadto sa mga iskriba, sa mga magbabal nagtulog balaod o mga pariseyo ang kauban niya mga pari para mangutana nga mga papards, mga bro o mga kinsa pa ninyo. Nakita po nang wa. Kasi pa may naon niyo ani. Wa na siya moadto dito.
Wa siya mo konsulta o mutan-aw sa iyang reputasyon. Kaya remember siya biya ang A student ni Gamaliel. Ito pa, kung ingon ka sa mga bagong, mga millennial, ng mga kaparian, siya ang pinaka-bright, siya ang pinaka-murag, gitingala o gitan-aw sa daghang magkatawan. Wa na siya magununa sa iyang reputasyon. Nasayod siya nga sa iyang pagduol o paghatag sa kinabuhi ni Kristo Jesus, mahimong kaaway niya ang tanan ng mga katawhan nga iyang mga papards, amigo, mga bro, o whatever. Wa siya magunahon sa hunanahon sa kalibutan. Kundili iyang ipakita sa Ginoo, sa imong gustong ipabuhat nako sa tupa, diha andam siya mamahimong sulugoon, mamumuo, laborer sa Ginoo. Wa siya mingon nga, time pa Lord, manangin sa ko sa akong pamilya ha, musugot ba sila? Nga mubiya ko na akong dako kay nga sweldo, nga dinaram ako makahatag nila, manay ko din hipurdoy ko, kay by faith, rabang lakaw din Pagsunan, wa siya mo konsulta. Pakita niya ready ko. Iyang itugyan, iyang kaugalingon diha dayon nga to ni Kristo Jesus. Ebidensya sa dakong katuyuan nga siya lamang ang makabuhat. Ang tao nga nakaila ni Kristo Jesus, ikaw lang makahatag og dakong ebidensya nga tinuray bakang naa niya, wala ka niya. Sumo ni magsunan. Makita na to nga kani nga case papareha ni sa katong ni prison nila ni Saul ngadto sa Philippi, na sa dihang nakaila siya sa Ginoo, diha nagpabautismo siya, bahala na mamatay siya, kung sa mahitabo niya, kay iyang iayo, kaya niya nakagawa sila si Saul. So, in short, why real conversion? Diin ang kasing-kasing o ang hunahuna, wala gitugyan. Ang imong kasing-kasing hunahuna, imo dyan ang itugyan, aron mausab ang dagan sa imong hunahuna o ang imong kasing-kasing maumol sa Ginoo. Sa pamaagi na gusto niya, dili imong gusto, dili sa gusto sa bisan kinsa. Remember, usaray nakatag-iyan nimo si Kristo Jesus. Amen? So, ato tining matistingan atong conversion, pinagi sa example ni Apostle Paul. Kay kumaingon ta nga, tinuray jud ko nga nitugyan na sa akong kasing-kasing sa Ginoo, o andam na jud ko mga lagad niya, bahala na kung sa'y mahitabo na ko, ana na jud ka, andam kay ka, then tinuray ka nga higala ni Kristo Jesus. So sa laing pagkasulti, ningon si Dr. Barnes, kung di pa ka andam mo, mga lagad sa Ginoo, mini ka nga friend ni Jesus Christ. So, mo-share lang ko ninyo ng gamay na kong testimony o ako na i-post. I think i-post na ko sa Mayaga Living Word Announcement. Part 1 pa lang na 8 parts ni siya. I didn't even realize 10 verses. But dahil niya ang 10 pages dahil ni nga gi-edit down is on. So, part lang ni siya nga doon ay missionary gikan sa USA. Nga sige share na ko may tungo sa Ebanghelyo for more than a year. Pati jud ang akong relasyon niya, pero kuno kay buta lagi kong tao, kay ni-offer man ko, kung manikag Cebu, punta ka lang ko, kay kuyugan ta yung kabasa kang napita sa Cebu. Anang may kanakaila man may pinagi sa usa ka friend. Then one day, sige siya share na ko, mani siya din, hey, suryan sa kuya sa Ginoo. Ano siya din, hey, suryan sa Ginoo, awayon sa na ko siya, awayon na ko siya. But one day, grabe kay how ang sa kong kasing-kasing, wako kasabot. Nga hibong ko ang libro, wala mo kung ganito ko nang hindi ko ganang kita niya. But anyway, nagsikop dial sa telepono ka, hanapan ko ng telepono, dial. Yun ko, pwede ko mana sa inyo? Dahil pa sa gayo ang missionary na at that time nag-start na siya o try sa start of church. Masaya, hinhin, so natin ko sa ilaha. Istorya ko sa iyang asawa o siya. Sa mong parang istorya, pertinan akong ilaha. Sabi na, grabe na kong hilap, ana na ko, niubo na ko, kay ako luha, akong sipon, nag-abot na, yung wato ko yung face towel, chiksawa ni Mugana, mas dagahan ang mugawas, kaysa imong ipahid. Kung ang nakitabo, ako nakitaan ng ilang tiil, pero kung kumana kong tanaw silang tiil, ikalis ka kawag tabang,
Ug diyan ko murag ko sa kapangano nga whatever ako kasabot, ug naidako kay nga tawo ako kita sa uwas ko kakita dinhi sa mura ra siya og kanang ani ba sa may tiyan ug dinhi nga dako kay ni ana ko niya nga nidagan ko sa corner ni atla ba ko ana ningon gyud siya usa pa may imo. More than 1 year na ka nakadungog may tungod nako. Kung di ka mo doon ako, guilty matuman mo sa Ginoo sa tagay na kuha. Di ka mo doon ako, di na ka kadoon ako. So pagkuman ato, nawagtang to, nabalik ko sa ilang mga til, nakita na ko ilang mga til, sa mo ko nahira ko mayon, chambaw di ko mayon, nagkanabitan chambaw hindi na dyan mo kapugngap, sagsawa ni mo bugos yung baba mo, ablig yung siya, ang tingong sa kailan man sa akong kasing-kasing, hindi ko kasabot. Magnagi siya muhabwa. First time in my life, I cried that much. And never again did I cry. I cried pa dahil gapon ko ito. During sa mga ubang scenario sa nga po niya i-share. So, from that on, I came to know the Lord February 14, 1988. I-surrender din ako akong kasing-kasing o ang akong unahuna nagto sa Ginoo. Umayon dyan ko after that, wala dyan, lahit na dyan dagdagan sa akong kinabuhi. Pero may uhaw, grabe kayo nga kauhaw sa pulong sa Ginoo, nga sa asa man to akong pastor, masig pangutan na asa man ka ugma. Hindi ko ugma, ikaw magusar masad ka. Hindi ko ugma, sa to pa nagsigir dyan kuy ko niya. At that time, I have a business nga sige na kubiyahan, nga sige sa kukasaban sa akong mama. Nung sa mga sigir magkagkuy, natawa, imong business siguro man nagbiyahan. Okay, kay bisan pag usay nakadungog na ko, bisan ka katulog ka upat anang sermona para nako labas gihapon niya nindot kayo ang iyang sermon. O grabe kayo akong desire na mutabang niya sa in any possible way. Mutabang asa ko iyang sakyanan. Ako yung Pastor Jeff, Jeff naman siya, American. Jeff, ako yung busy mong car. Kaya kita ka ba, busy ka kay ni, pimalyado pa ni, ako yung busy mong car, kung ano mong ko. Di ako lipyo. Kana imong kalipay sa pagpangalagad dito. Nya sa imong kalipay nga mura ka buang crazy kaay ko sa Ginoo. Na praise God ang karon. Kay kuya kay ko di ko ma-crazy sa Ginoo. Lain na atong buhaton. So that's the initial story of my life, and I'd like to share this early song nga gihatag sa Ginoo nako. I'd like to sing this for you, and please let it be your song every time I share a song. Kung kinawat ko nga, mahimo sa inyo, makarelate mo. I'm falling in love with you, Lord, 'cause I'm falling in love with you, Lord. Show me your way, teach me your path, lead me, Lord, into your heart, 'cause I'm falling in love with you, Lord, 'cause I'm falling in love with you, Lord. Show me your way, teach me your path, lead me, Lord, into your heart, 'cause I'm falling in love with you, Lord. Yes, I'm falling in love with you, Lord. Amen. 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 Musulti gud ko nini tinuod si Jesus. Buhi siya. Di siya reliyon, di siya organisasyon, dili siya sect or sekta. Diyos siya na nahimong tao. He's a person nga buot makigrelasyon kanimo. Isip imong Diyos, higala, magbubuhat, amahan. He's everything to us. Pwede niya ipadayag iyang kaugalingon sa bisag unsang oras sa
bisag kinsa pa ning tawhanan, bisag unsa pa ni kaitom ang iyang sala. Kaya bisag unsa pa ang iyang lifestyle, iyang pamaagi, kung ang tao pilion na ka sa Ginoo kay nasinati sa niya nga ikaw nangita o kamatuoran, nangita og paglaong, paghimamat jud ang Ginoo nimo. Mao na atong nakita si Saulo. Usa siya ka example sa usa ka tawo nga nakonbikto sa iyang sala, nakabig sa Ginoo ngadto sa personal living relationship sa King of Kings and Lord of Lords, si Jesus Christ. So in closing, encourage ko sa matag usa, siguraduha palihog ang imong kaluwasan. Siguraduha palihog ang imong kaluwasan. Pangutana imong kagalingon ug ang Ginoo, tinuray ko nga luwas o Dios. Kaya nga naman kuwang man ko kalipay, kadasig madurong nimo. Anong di man ko ganahan, maminaw kayo sa inyong bulong. Anong murag padung nini, akwasan ng hotel. Awasan, para maputlan ko din eh. Sabi lang kung dunay mangita o kasabaan ko. Nga naman nga murag, kinalan ka ng mga gibuhaton, nga nung di man ko ready mo, mubuhat ni ini. Ang kinalan pa man ko suguon, wak man ko yung initiative, mubuhat ni ini. Mga butang na may sunan, kaya automatic yun na, ang gugma ni mo, ang tao nga na gugma, kinanglan siya suguon sa babae, o ang babae suguon sa lalaki. Hala ka na siya no, mag-abot yun na sa sige, pero may ginaganahan nga maghimamat o mubuhat o anything for one another. Diba? Kaya ang gugma nato, makahatod yun nato, makahimog yan nato sa kanunay, sa pagbuhat mo sa'y maayong ngadto, anang labi ni anang tawhana. Nga na yung masad na to. Amen? Walang, kutloon ako si Pedro, Kapitulo 4, Kapitulo 4, versikulo 12 nga nag-ingon, ang kaluwasan makapalagan lamang diha kaniya, kato pa si Kristo Jesus. Kaya din sa kalibutan, wala na ilaing ngalan ni Jesus Christ, nagihatag sa Diyos, ngadto sa katawhan nga maoy, makaluwas ka nato. Si Apostoles Paulo, lingon din sa Philippians chapter 2:12 and 1 Thessalonians 5:8-9. Philippians chapter 2:12 lingon. Busa mga hinigugma, kay na nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa ako kaninyo, labaw pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nalayo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaning kamo uban sa kahadlok o pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Sa ito pa, lingon din naluwas na ka. Ubanig paning kamo o kahadlok ang imong kaluwasan hangtod mahuman kaning kalibutan na nagyapon intact. Ay ibaligya. Ay himong excuse, adi ko kay anha din ha karon kay maoni, adi ko kakuan maoni karon, adi ko ka share sa uban kay mao kani karon, kay mga kisunan kita ang dapat busy kaayo nga mo engage sa business ni Jesus Christ, ka mao ang pagsigig tabi sa iyo ngadto sa bang takatawan kinsa siya. O sige buhat sa Ginoo nimo, daghan ka chismis sa uban, imo nang chismis. Mga katingalang butang gagmay dako imo nang istorya. Kana lang dali, hindi kami nga din mo kung iba mo Bible study, pero daghang gibuhat sa Ginoo nimo, kana lang, sugdi din ha. Umingong ka di ka kibuhat mo Bible study, ingna lang siya, basa lang ta together sa Bible, pwede. Kay ang uban kinanglan pa man nimo, dasigon nga mo basa kay basit posible sad, nga di kibaw mo basa. Mo na nga, sa 1 Thessalonica 5:8 nga sa 9, lingon din sorry kayo, wala ko nabutang. Apan kay kita iya man sa adlaw, angay kita magmaudang. Kinahanglan nga ang pagtuo o paghigugma himo natong sama sa kaming sa dughan ug ang atong paglawom sa kaluwasan sama sa helmet. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. So mga isunan, nagampo ako, nangalia gayud ako, nasa matagtambong nato papaminaw nato na maka sa video sermon karon. Ikaw unta makasinati ko always kalabas, kadasig, kalipay, usog gikan sa Balang Espiritu. Mag-ampo ka. Nangitong amahan.
Kami ang pinakabulahan nga tao ni kalibutan. Ang tanan nga ni naghinuso silang sila ni biya nini o naglakaw na diya sa katarong. Dili sa among kawiling paningkamot o kusog kay wa man yun ni, kundi sa among pagsalig sa imong pulong nga mugiya ka namo ug sa gawom sa espiritu namo, sa espiritu santo nga nana mo, nga mutabang namo nga maglakaw ni diha sa imong pulong. Ginoo na nga muyo itaw kami. Wa na gyud may excuse nga dili mi maglakaw diha kanimo. Wa gyud may excuse Ginoo nga di kay pasidunggan. Wa may excuse Ginoo nga di mi muhat sa katarong. So Lord, have mercy upon us, we pray. And cause us, O Lord, to be convicted sa among sala. O himua, Ginoo nga among paghinulsol mo atud namo sa bago gayong tinuray na kinabuhi. This we pray, Father, pinagi sa mga anak na si Jesus. O tanan nga among nadawat karon amo sa ibalik kanimo sa kimayan sa imong ngalan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So magisunan, next week, dunay lain nga mensahe, sumpay tanini sa initabo ni Pablo o ni Saul sa dihang natumba siya o minutan na siya kung sa iyang buhaton o nga nagampo ako nga di lang ikaw ang mapuno sa pulong sa Diyos mamuhatag imong kusog o health diya sa imong paglakaw kay kumayo ang imong espiritu liguan ang imong lawas. Imbitara ang imong mga friends, imong families, i-share, i-forward nila magsuunan sila mga messengers. After all, sa atong kinabuhi, it's all about God, dili mahitungod nato. Okay, share and like this page sa FB, The Door of Hope Cebu. O lastly, salamatan ako dahil ko na po ang Ginoo sa akong mga kaigsunan, sa akong pamilya, na nagkanunay nagatabang sa mga gibuhaton sa Ginoo. Paglabaw sa tanan to make this video possible para mapasa sa uban. Grace and peace of Christ Jesus be yours. Amen. And amen.